Pag-ampo alas makalang sa purgatorio may nugdanon aron nga mabadbaran ang mga sala sa mga bitaliwan o madalagan to sa tilan sa Ginoo. Dili lamang sa Nobyembre 1 ug 2 sa ang pag-ampo sa makalang sa purgatorio kundi sa tanan nga panahon aron nga mabadbaran sila padulong sa tilan sa Ginoo. Kini ang giya panayag ng Archbishop Martin Sarmiento Bawa Didi sa Santos Misa sa parokya ni San Nicolas dito ni Tino sa Plaridel, Misamis Occidental nga pahimagno nga sama ni San Nicolas dito ni Tino nga nag-ampo alang sa mga kalag sa purgatorio. Sumapa sa Arsobispo nga mas mayo sa mga imuon ang pagpabisa o pagbisita sa mga nangamatay matag Lunes kay kinimag gigahin nga adlaw alang sa mga nangamatay o nga mabisitahan o magdagkot kay ang kadila ng simboluman sa kahayag nga mao sa Jesus. Busa importante nga kun ana dool ang mga mahal sa kinabuhi nga bitaliwana may nugdanon nga maampo o mabisitahan sila o nga mabisitahan aron magdagkot og kadila ilamina sa adlaw Lunes kay kinimag gigahin alang sa mga nagamatay. Aniya payag sa nagunang magbalanday sa Archdiocese sa Osamis, Archbishop Martin Sarmiento Bawa Didi. Ang paghalad og misa alang sa mga kalag sa purgatorio mo'y dakong mensahe atol sa tong pagsaulog sa kapistahan ni San Nicolas de Tolentino. Para kang San Nicolas, dili lang nato handumon og halaran og misa ang mga kalag panahon sa Nobyembre 1 ug Nobyembre 2. Para kang San Nicolas, kada adlaw mutambo magampo kita o kundo na higayon mutambong kita sa misa, magpamisa kita alang sa mga kalag sa purgatorio. Sabta sa Pikas Bayan usab gikalipay sa nagunang magbalantay nga ana gayon ang hugot nga suporta sa katawhan ngadto sa parokya ni San Nicolas de Tolentino sa Plaridel. Kay nakita man sa nagunang magbalantay nga naagyon ang suporta ilabi daw sa mga parokyano. Gani bago ang mga tiles ug bago sab ang rectory nga nagpakita nga ana gayon ang suporta pagkamagyatagon sa mga parokyano. Kaya ang Arsobispo nakita nini nga gitabangan usab ang mao nga proyekto labi na sa kumbento o ang simbahan. Sumapa sa Arsobispo ko ng kumbento o ang simbahan hugaw nagpasabot lamang nga ang mga matuod wala nagsuporta o kung naghirig nagpasabot nga ngilaan ang kinaiya sa mga tao nga naa sa mga lugar kay bisan ang ilang simbahan naghirigmad. Busag ikalipay sa nagunang magbalanday nga diya sa mga parokya ni San Nicolas de Tolentino nindot ang simbahan o bago ang mga tiles o gumapa ang mga proyekto anagyon ang pagsuporta kanto sa mga katawhan. Ang kumbento nga nagpakita sa pagkamagyatago sa katawhan o nga na ang pagdinamangay diha sa mga parokyano. Gipasamatan usab sa Arsobispo ang mismong Padre Cora nga si Reverendo Padre Jeffrey Gonzaga nga nagyon ang kaikag o nga pagpaningkamot nga manindot ang parokya ni San Nicolas de Tolentino sa Plaridel, Misamis Occidental. Muna panggaag yun ninyong pare. Ang akong punto maura yun, magtinabangay unya ato yung ipakita ang atong pagtambayayungay kay kun kini ang simbahan good ang rectory o uban pa din na simbolo mo gud ni sa atong panaghiusa kun ang inyong simbahan hugaw o nabuak ang mga tiles niya wala lang asikasuha wala lang atimana nagpasabot na nga walay panaghiusa ang mga parokyano. Pero sanglit akong nakita nga nindot kayo ang inyong simbahan bag-o gyud nga tiles nagpakita kini nga ang ato nga panggobyerno ni mayor o ang ato nga mga katawhan o guban sa tong padrikura nga aduna gyoy pagtambayayungay. Pero katong wala pa makahatag ihatag po mo, ha? Ang tipik may payag sa Arsobispo sa lokal si Mazars Dai sa Osamis nga naghatag og pagtagad nga may nugdanon nga yampo ang makalang sa purgatorio kay kiniman ang pagtulon-an nga makutlo gikan mismo sa patron sa Plaridel nga si San Nicolas de Tolentino ang pag-ampo alang sa mga kalag sa purgatorio. Alang sa DX dili sa Manjug para ang radyo sa simbahan W. Manuel Ron Kilis Jr. Nanang Sanabian.